Nagpaabot pa ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team sa report o rekomendasyon sa taga DPWH kabahin sa Butuanon Bridge. Hinumduman, pipila ka buwan ang nakalabay, misuwat ang grupo sa mga civil engineer sa syudad. Nag-auhag nga susihon ang taytayan nga usa sa crucial nga agianan sa highway sa Mandaue. Nangutana sila sa traffic scheme kung diin mapondo sa taytayan ang mga sakyanan nga naghuwat sa stoplight. Aminado ang team, maglisod sila kung usbon pa ang pamaagi didto nga dili pahunungon og sakyanan ang taytayan sa stoplight kay mas mutaas ang linya sa mga sakyanan. Apan mag-agad gihapon sila sa DPWH kung unsay rekomendasyon kabahin sa bridge ug sa ilang panahom sa structural integrity ini. Imo pa nang i-atras diha. So samot na dyan nagkataas ang kiwing mo. Abot ni ganyan na stabok tingali. So mo lang na among concern. So from there siguro magkuan mi bangka nang magtimbang-timbang lang ba unsay angay buhaton ngon ana. But again, we're awaiting unsa ilahang findings sa katong ilahang gikuan kay ni commit sila nga ilahang i-check no.